Oy, what's up? Ikaw mo rin. Ikaw mo rin. Ano? Kumutong na rin. Bisa ko buko yung bitabay. Tara. Ito pa ang giling. Tara. Pag-uli na mo, 5 mil na. Gusto tawag ka na. Tara! Asa klaro ang daog na oh. Uy, ikaw mo rin na. Makita may kiyo lagi, makita may kiyo bay. Ah, wala. Uy, ikaw mo rin na. Ano bisa na nito ko bay? Agbaon mo ko niya. Agbaon mo na kasi. So karon mga amigo ha, mamutong me, ha? Ako ba na itong mga krokotoys? Nagtapo ko mga amigo na to niya. Antirada na to karon. Nay mga ilim nun rin murag. Daghan na po mga naurot na ro. Dili man pud kayo makahubog po niya. Dili ra kayo makahubog. Tara. Mamutong na me, ha? Ugod may mamutong. Tara ta dia. Taluloy ski vlog. Loy! Pagti kita mga kauban ra. Mamutong na gyud me. Madayon na gyud. Murarga namin guys kay murag ulan na yung atbang oh. Klaro na yung ulan. Uy, yawa. Potol naman dahil eh. Di maagi oy, di maagi. Karon mga amigo, padung na miguan diri sa among pamutungan ba kanang mga lubid ri. Kaya mo aman eh. Nya atong nga kauban murag na stop ball pa diri sa kuan kining dako nga nabahaan. Grabe po lupad-lupad na kita malupad na ng sumurnok-murnok kapon. Kanan oh, mo man ni dalan kani, mo ni si dalan. Pagabot diha. Nya karon kay dako kay tipak diri di kaagi. So shout out sa atong kuan ra atong amigo na to taga diri Glintoy Abiliana. Guys, mga na-stop ball na sila rin guys oh. Ninja guys. Ninja. Churkat na sila dito sa pikas kaya di magid magihan. Okay na. Pat sinata. Adong nami dito sa among pangwag butong. Abi guys eh. Gabi murag mi mga tulog, murag naabtan mi alas 2 nya. Berber jud. Di na mo lang ilim nun jud. Pag natag marayag, ilim nun yun na permente. Pero kung natag mati, murag di kasala dito eh. Karon mga amigo, abot na may aning balay, Pinoy anan dire. Pagpahilot ni si GR, kay murag napiang man eh. Napiang im nanay gabi, napiang tilaok kan eh. So nanagad mi sa area mga amigo, nga kanang among kuaan og butong. Uy, ikaw din na. Buhat ang butong. Bibigaw ka tang boss. Kagat yun karon. Enek sa kanil. Lagi. Grabe, bakit ito yung natulog sa ulon? Brad, grabe maayo ba kayo mo sa Brad? Banat Brad. Ada ka time lapse pa Brad, okay ra. Dali ra karon dia lagi. Nah, pakita tas video bagaimana nih. Isa ba wala? Ilog. Lusisan mo naman sa buhok. Stoy, papayo ko kay mo. Kaya mo. I-chat mo na, sa musilit ka ni ba ina? Na. Karon mga amigo, kinuskusay na kita mga amigo dre. Tara. Uy, ikaw mo rin na ba? Wak, taglubi ka ron. Isa lang sa. Ano daw guys oh? Pali na rin. Si Loy Loy ang tigbuak na to Blueberry guys. Shout out Loy. Shout out. Dre sa Loyo mga amigo na po rin nagkinuskusay yapon sila. Wag yapon sila magkinuskusay dre. Mas gumpas na kita ka ron. Ano may energy? Ano dyan siya energy? Pinas niya. Espanyol! Mare! Mare! Yes! Eh, tagi na sa kapangin.
Sige, resign. Referee. Ikaw mo po sila. Ikaw ang referee dia. Suko kayo na mo kat-kat. Uy, hindi na basta-basta na. Buwang. Muna magsilan. Uy. Mo ka balong itaguang na sa akin. Bako. Bako ta, tara. Anyol. Buenos dias di Almoranas. Alphabet. Ay, ayo gini. Dolar sa buya, oy. Una do. Tali surug layo-layo po. Takanaro. Prag dagan-dagan namin nakuha mga amigo nga kanang kuan, kanang butong. Nya patubuon ra daw to palitagis o kuan biking. Pwede na butang agsago. Pwede. Tama, bitignet. Tangag sako. Uli na amigo kay bulan na po. Sama namin kumutong. Bali na po yung binyo karon. Takot ko para kusog malakaw. Muna. Tulong.